Ako si Melonyang, pinaingon, nga ang bana nga bugtong asawa lang ang napilawan, angay gyud nga ampingan. Di gyud maayo nga imong binuangan, aron dili ka magmahay sa kauwahian. Mao kini nga itabo sa kong kinabuhi nga dili mahimong mahikalitan. Unsa? Uy, pwede na di eh. Ay, pwede na din, uy. Bago pa makananganak. Ako ba ang nagdasa kong lawas? Basta ako nahipaw kung pwede na pa o dili. Aw, ikaw gud. Yang mong bata niyan go. Madahan mo ka. Madaan na lagi dong. Tadas kwarto na. Natuog naman ang batas to yan. At tadas kwarto dong. Pero, day, basig mabughat ka, ha? Di lagi. Kuyaw naman ko nang mabughat, day. Bago pang nanganak niya, mabughat to siya kuyaw, anak, day. Labi na ka ng ilang gitawagan ni bughat tingag. Ay, sus ni mo, uy. Tuo ka man ng bughat tingag, pi. Tadas kwarto ba? Ano to yun ba? Masih mabughat ka na. Balik ka na buhat eh. Sige lagi. Niluna. Kapuyaw eh. Ha? Andiyan sa man. Nabughat day ko, ngawa man. Badi, uy. Ikaw pa magkari diyan, likot tasag maayo. Pero ako diri, oh. Mararajud ko, gwa. Shh, ay, sabak, te. Dong? Dong? Na, maragi dangat. May habok naman hinuuling tawana. Knock out ka lagi. Ikaw din nabughat tas para ka. Mo overtime ko karon day, ha? Magabian ko ron uguli. Mao ba? Gabian ko. Ay, nagpermiha dong ha. Basig masakit ka, anak. Oo, day, eh. Tagsar ni, eh. Di pinamaninting, ha? Mag-overtime, eh. Oo, lagi. Sige. Kisi ko sa bata. Kisi ko sa mama. Anak, di kakadyot ron. Ang paabutan ta ka, ha? Di ko matugon, di ka moabot. Uy, katuog na lang unya, uy. May daman ko nga duplicate nga yawi sa gate. Tuog na lang ko na. Di ko. Ano man? Basta ha, paabutan kita ka. Maligo ba akong daan dong? Ay, hapit naman mo alas 12 kapi, uy. Wa pa magid mauli si Gaspar. May motor na nga miabot. Ang ako nalumba na. Nano siya. O dyan sa tamang tuog dong Gaspar, ha? Katuhapi ako maligo ang gapi na dong. Simutagod akong buhok dong, oh. Shh, baby. Katuog na diha pa. May buhaton pa ming daddy. Humuta dong, di ba humot ka ayo? Hasang usan ako kabuhok dong, oh, humot kay dong. Simuta dayon, oh. Duko dayon. Hagkok naman ito. Itapoy di pinalis na sa trabaho. Ay. Unsa magay buhaton ko ini ron, oy. May pangbata nagmata pa. Lain yung pamati ko sa kong lawas, oy. Uy, maayo kay nahaduaw ka karon nako, anak. Gimingaw naman ko nimo, uy. Gimingaw na sa kuining imong baby. Ay, mutingo gud lagi. Ay, kumusta naman mo, Gaspar, ha? Okay raman, ay, Pero unsa man, ha? Na, pero may man lang kong katulgan sa kumbana na yun. Imig uli gikan sa trabaho, hagok ditso. Uy, pagkawagoy ayo, anak niya. May pades tatay nimo, kay way palta kada gabi, eh. Giga ko. Bitaw na yun, Paita, bitaw na ako na yun,
Akining, nak. Si Jewel bang imong kababata nga, dugay nang nawa din ato. Inabalik na baya, ug nangumusta to nimo. Si Joel? Ang akong naibgan sa dalagita pa ko? Ni ananay? Nabalik na din sa ato? Ay, lagi, nak. Ug ulit taho pabaya si Jewel, nak. Mao ba, nay? Ulit ako pa dahil si Joel? Uy, sayang nga, uy. Minyo na noon ko ta. Makikita ko niya, nay. Asa man ron siya nag-star, ha, nay? Ing na si Joel ko, Pedropi, nga makikita ko niya. Mangumusta langot ko niya, gaw? Ay, lang tingali ka, oy. Unsa kay kapos bana ni mo, no? Nga ikaw yung kikitang laki, bita sa istorya. Ay, di ba may bawo nga kung banagod, gaw? Usa pa, masag ko'y laing tumong sa pagpakikita kang Joel, kay mangumusta raman ko. Ah, bida sa di mo pangmusta na kaya, bida. Ilara tingol, ha? Naibaw biya ko, naibo kay kang Jewel. Jewel asido sa una, ibo kay kakalon, Jewel ka po ka. Kita, bida. Gaw, sige na, good, kasi. gaw. Di na ako kanlan. Anak ba? Sige. Ingnas Joel ba? Jewel asido? Kinsa Dili, Jewel? oy. Aw, Ito na to sa planeta. to na bitaw. Ingnas Joel nga, magkita mi. Sige na ba? Minyo na di ay ka? Oo, Uy. dugay man kagod, uy. Ikaw, nga nang wa pa masaka maminyo. Wa man ko magminyo kay wa man ka dito sa dapit nga to ako. Oh, ha? Ikaw bigyan unti akong plano nga balikon ti ka din himilo na. Oh. Pero lain na ni mo eh. Joel? Nag-una-unam kag minyo. Mahimo ba nga makigpanuroy ko ni mo sa gawas? Sige na. Please, Miluna. Bisan usa lang kay gayon. Please. Miluna. Joel? Miluna. Unsa? Mao nagaw. Naibaw ang bumbana nga may kabit ka. Tungod kay si Jewel mismo ang misulti kag Gaspar. May relasyon mo. No! Dili ka na ang iwato ni Joel. Pero, nga nang wag ko sa tiya isa kong bana. Kung naibaw pa siyang nagbinuang ko, iyan na akong ikumpruntasi. Si Joel, atoon ako siya. Pasaylo ako, Miluna. Apan mahal ta ka. Gusto lang ko nga masuko ang imong bana nimo aron buwagan kaniya. Dakong sayo pang imong kibuhat, Joel. Kung nahitabo pang barumpadog utok si Gaspar, gipatay na unta ka. Awa ko mahadlok niya. Andang ko makikamatay niya sa tanang higayon nga gusto siya. Kung kay mahal ta ka. Joel, bana ko na si Gaspar. Og buutan na kaayo siya nga akong ginuipan. Busa na kahukom na ko. Tapuson ta ang atong relasyon. Magbuhag ta, Joel. Mao na kining katapusan kong pagpakikita nimo. Dako na lang ang akong kahikurat sa pagpauli ako sa bahay. Kay wa na ang akong bana. Milayas kini. Ug wa na gyud magpakita pa. Dako gyud ang akong pagmahay nga natingtal ko sa pagpangapit. Magutong nga kasama ang kaagi ni Miluna dinhining atong tulumanon. What's the style? Natintal sa pagpangabit is style. Ang maong sugilanon gisuwat ni J. Badayo sa direksyon ni Terdy Adrucan. Spinner, Ariel Mancao, recording editoran di Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Dalik na nato sa RMN Drama. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.